We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag kanatong tanan and welcome sa inyong gikahinamang morning show program ang GMA Regional TV Live. Ninyong makita Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Ako gihapon ang inyong host, Cecil Kibod Castro. Kumusta na inyong kabuntagon mga kapuso? We hope that you will have a great day ahead. Busa sa way paglangay-langay sa Biztalk karong taon-taon, maki-good vibes ta kauban si comedy queen Ai de las Alas ug sayran ta ang iyahang tambag sa mga younger comedians nga kauban niya sa rom-com series nga Oh My Love. O karong taon-taon, atong hinabi ning usa ka doktor to the barrio nga nadistino sa Luon, Bohol. Diin nag-viral ang iyahang hulagway sa social media nga nagpakita sa usa sa iyahang mga pasyente nga wa damha mibayad sa iyang utang ngadto sa doktor. Ug ato sa bilaylahon kining usa ka person with disability nga taliwa sa iyang kondisyon, nagpadayon siya sa paghatag og kalingawan ngadto sa laing mga tawo pinaagi sa iyang nagkadaiyang mga talento. Ug subay sa nagsingabot nga Semana Santa, usa sa mga gikahinamang bisitahon sa mga tawo ang lungsod sa Siquijor. Ang Siquijor na ila sa gisaulog nila nga Healing Festival matag Holy Week. Ang upat ka adlaw nga Healing Festival naglangkob sa mga holy treks, healing sessions, mga church services ug uban pa. Atol usab sa maong kalihukan, mag-abot ang mga mananambal sa sagrado nga tiilan sa Mount Bandilaan aron didto buhaton ang pagpanambal. Apan tungod kay ania pa ang pandemya mga kapuso, mas haom nga anha lang gihapon ta sa ato ang mga panimay mamalandong. Ang importante nga makahimo kita og self-reflection. Kumustahon ta ang fitness journey o financial habits sa nag-inusarang comedy queen. With us this morning, ang love natong tanan, Miss Ai de las Alas. Maayong buntag, Miss Ai. Welcome back sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Cecil, at maayong buntag, Visayas Region. Sa lahat ng mga nandiyan po nanonood sa inyo, maayong buntag. Good morning. Good morning, Miss Ai. Kumusta po kayo? How different is Miss Ai this morning compared to Miss Ai that we interviewed last year? Ganun pa rin. Blessed na blessed. Kasi syempre, kakagising lang natin. And thank you, Lord, at tayo'y nagising, at tayo'y walang sakit. And yun naman ang essence ng ating buhay ngayong mga panahon na to. And being the country's comedy queen, ikaw talaga yung laging nagpapasaya sa amin, Miss Ai. But we also want to know, what makes you happy, Miss Ai? Ano yung mga simple joys mo? Naku, marami akong simple joys. Siyempre, nandyan ang aking husband, Yes. ang aking ang apat kong mga anak na mababait, magaganda, ang aking baby fur na si Sailor, ang mga Hello Kitty everywhere. Yan ang mga nakakapagpasaya sa akin. And siyempre, mga exercise, marami tayong dapat ipagpasalamat at maging masaya tayo. Ano yung sekreto nyo po? Kasi pabata kayo ng pabata. How do you stay in shape? Siguro, eto assessment ko lang naman kasi baka yung 5 years ko na organic yung kinakain ko. Tapos, exercise, water, and always be positive and happy. So, kaya siguro ganon yung aura.
And of course, Miss Ai, full support din kayo sa fitness journey ng asawa niyong si Gerard. Paano po ito nagsimula? Kasi 'di ba nagpa-pilot siya dati and then kailangan kasi sa exam nila healthy ka. Eh yung mga panahon na yun mataba talaga siya. So medyo high blood siya ng konti. Medyo lang naman, hindi naman full high blood. Then kailangan niyang maging healthy. So doon yung nag-start. So tinuloy-tuloy niya na yung pagiging head buff. So ayun na siya ngayon, muscle man na siya. Tsaka parang gym buddies kami. So pag tinatamad ako, siya talaga yung siya na, mag-gym na tayo. And ngayon, Miss Ai, let's talk about Oh My Love na laging nagpapasaya sa amin gabi-gabi. Ano yung pakiramdam mo na marami kayong pinapatawa? Yes, ako Cecil, una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin, sa amin, sa show naming Oh My Love. At syempre happy kami dahil marami kami napapaligayang tao, lalo-lalo na kapag pinapanood nila yung Oh My Love. So we're very happy and thankful sa kanila. Ano-ano pa po yung mga aabangan namin sa makulay na karakter mo dito bilang si Vida? Nako, marami pa kayong aabangan. Tingnan natin kung sino ba ang magiging ka-love life ko ulit dito or ang aking magiging partner. At ano ba ang mangyayari kay Bench at kay Lovie po. Marami pa yan. Nako, abangan niyo po yan. And Miss Ai, nakausap din namin yung mga younger comedians na kasama nyo dito sa Oh My Love. And they all look up to you sa professionalism na pinapakita nyo, Miss Ai. Ano po yung gusto nyong ibigay na ehemplo and of course payo din para sa kanila at sa mga ibang aspiring comedians as well? Unang-una, kailangan maging humble pa rin tayo kung ano man po yung narating natin. Always be thankful to God and always be humble. And always remember na darating ang panahon na mayroong mas magaling sa atin. So stay humble. And of course, Miss Ai, dito sa Oh My Love, hindi lang puro comedy, advocacy nyo din yung financial literacy. Kayo po, Miss Ai, gaano ka-importante sa inyo ang pag-iipon and of course, yung tamang paggastos ng pera? Nako, marami na akong pinagdaanan dyan sa ipon, sa paggastos. And ang natutunan ko dyan, kung maiiwasan nating mag-loan or umutang, yun, tingin ko yun. Gumastos lang tayo beyond our means. Pag hindi na kaya, wag na nating gawin. Kasi dyan tayo nagkakaroon ng utang-utang. Kung ano lang yung simpleng buhay, yun lang. And ipon. Kasi yan ang mahalaga. Lalong-lalo na naranasan natin yung pandemic. So nakita natin ano ba magiging buhay natin kapag wala tayong trabaho. So napakahalaga talaga na meron tayong ipon. So please invite all our kapuso na abangan kayo gabi-gabi sa Oh My Love. Huwag niyo po kakalimutan ang Oh My Love. Everyday po yan sa ating mga kapuso. So don't forget po, huwag niyo po kakalimutan panoorin kasi masayang-masaya pa po at marami pa po kaming hatid sa inyo. Katatawanan. Daghang And love salamat. story of Daghang salamat, Miss Ai. We love you very, very much. Daghang salamat. Thank you so much. Daghang salamat. Love you too. Maraming salamat po. Ingat. Keep safe. #goals gayod si Miss Ai nga mipaambit sa iyahang healthier lifestyle ug mga financial tips usab. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Usa siya ka Doctor of the Barrio nga nakadistino sa lungsod sa Luon sa Bohol. Ug ang iyang hulagway nga gipost sa social media nakadani og atensyon sa mga netizens. Ug kay ngano kaha? Ato nang sayran karong buntaga kay makauban ta si Dr. Alfie Kalingasyon. Maayong buntag, Doc. Kumusta ang imong kabuntagon, Doc Alfie? Mayong buntag sa tanang naminaw, may buntag Ma'am Cecil, mayong buntag Visayas. Padayon gihapon atong serbisyo sa katawhan labi na sa mga problema nilang pangkalusugan. Mayong buntag tanan. Doc, pila nakakatuig na nerbisyo isip Doctor of the Barrio?
Nagsugod ko ma-deploy sa Department of Health under sa ilang Doctors to the Barrio program sugod last year January 2020. Hangtod karon mga 1 year og 3 months kong nagpabilin nagserbisyo diri sa lungsod sa Luon sa Bohol. Kining pagkahimo nimong Doctor of the Barrio, imuha ba jud ning kagustuhan, Dok, nga mo serbisyo ngadto sa mga far-flung areas, sa mga hilit nga mga lugar? Yes ma'am, sabi nga nila kaning mga doctors to the barrios, mao ni ang gitawag nilang road less traveled by most doctors, no? Instead of working as private doctors or in a hospital setting, tungod sa among kasing-kasing na kagustuhan nga moalagad yun sa mga far-flung areas or kaning atong gitawag nga GIDA or geographically isolated of disadvantaged areas. Ako gikan nagdako pod sa isa ka lungsod, wala ko nagdako og city life. So nakit-an gyud nako mismo nga there is a lack of doctors practicing in rural health settings, no? Especially those serving the less privileged communities. Og Doc, makapagod vibes kaayo tong imuhang gipost sa social media diin usa sa imuhang mga pasyente mibayad sa iyahang utang kaniadto. Mamahimo ba nimong i-share, Doc, kining makatandog sa kasing-kasing kasinatian? Last year, around August 2020, una na kong nakita si tatay nga naa siya infeksyon sa iyang duwa ka tiil. Mao kini ako siyang gihatagan og reseta para maayo si tatay sa iyang gibati. Usahay kung naa pa may available nga mga tambal, ginahatag yun na mo libre sa ilaha kaning mga tambala. Ato lang higayuna nga nahutda nami og tambal para kay tatay. So mao to nga ako siyang giresetahan. Pero kabaw ko nga si tatay isa ka boss og isa sa mga gitawag natong indigent population sa atong lungsod, wala gyud ni siya kwarta and dili ko gusto muuli siya nga dili maayo. So instead of just letting him go, I opted to give him money para makapalit kini sa tambal na kinahanglan sa iyaha. Na-shock lang ko nga after 6 months, nibalik kini sa ako. Kaingon ko magpakonsulta lang siya usog, kay naa siya laing gibati. Pero pag adto niya sa ako, nitunol ni siya og sobre nga naay sulod nga kwarta. Og dito ko na-shock og na-amaze at the same time, no? Kay kabalo ko nga kaning iyang kwarta nga gihatag, grabe niyang tinigom ani para lang makabayad. Dito ko nga pinaka nagpahubos maayo nga grabe kani mga tawo nga walang-wala gyud sa kinabuhi. Sila pag yun na ay murag pure heart og dignity para sa ilahang pasalamat o gratitude sa mga services nga atong nahatag. So niining mga panahon nga nahimo na kang Dr. Doc, unsa imong na-realize sa ato ang public health system sa atong nasod? Mao kini ang isa ka realidad, no, sa Pilipinas. Lisod jud kaayo ang healthcare system sa atong nasod. Mao makasabot ko usahay nga naay mga healthcare professionals nato sama sa doctors ug nurses nga mo-opt mo gawa sa Pilipinas for a greener pasture. Pero kung kitang tanan inanib og paghunahuna, kinsa naman lamang ang mabilin para mo serbisyo ug moalagad sa ato ang mga co-Filipinos, especially the less privileged and marginalized communities. So maunta ni isa ka realization nga mas dapat daghan pa untang moalagad ug mo stay diri sa Pilipinas para mo serbisyo sa atong mga katawhan. Para nimo, Doc, unsay kinahanglan sa ato ang mga baryo dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas base sa imuhang kasinatian dinha sa Luon? Isa sa pinaka-importante nga kinahanglan gyud, no, ang gitawag itong health prioritization. Mao gyud ni isa sa pinaka-importanteng butang na kinahanglan para ang isa ka nasod mo asenso. Sabi nga nila, di ba, health is wealth. Importante na mga tawo healthy kanunay para naatay human resources para sa turismo, para sa infrastructures o para sa ekonomiya. Isa sa importante pud kaayo ang mudaghan pa ang mga healthcare workers sama sa doktor, nurses, midwives, mga medtech na naay kasing-kasing nga moalagad gyud para sa serbisyo, especially working in rural communities kay gamay ra gyud kayo mi. Pero para nimo, Doc, despite all the struggles, unsa pud ang mga rewards sa gipili nimong serbisyo isip usa ka public health worker, Doctor to the Barrio? Isa siguro sa pinaka-rewarding na sitwasyon namo is
kana lang makadungog mi og dakong pasalamat gikan ani mga tawhana, especially nga kaning mga tawo kabaw gyud ta nga totally walang-wala gyud sa ilang life. So kanang makaingon sila nga first time sila kitag doktor, first time sila nga naay nitabang sa ilaha, it hits differently. Lahi gyud siya nga pag kind of thank you and gratefulness gyud Ma'am Cecil. Before we end this interview, Doc Alfie, unsay muhang gustong ibilin nga mensahe para sa ato ang mga viewers? Hinaot nga daghang na-inspire sa storya ni tatay sa iyang kinasing-kasing na pagpasalamat bisan kini nagkalisod sa iyang kinabuhi. And hopefully isa pud ni ka way to inspire future healthcare professionals, not just doctors, nurses and midwives na mualagad og serbisyo sa mga rural health communities because sila gyud ang mas kinahanglan og tabang. And we need more people to help us in order for us to be able to help more people in the community. Thank you very much, Ma'am Cecil. And thank you also, Doc, sa panahon nga imuhang gigahin. Salamat po. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Usa ka PWD entertainer kaniadto nga milingaw sa mga baryo matag fiesta ug mipainit usab sa boxing ring sa iyang mga kusog nga mga kumo. Karon ato siyang kumustahon si Mr. Jovel Montera. Maayong buntag, Sir Jovel. Kumusta, sir? Ay ma'am, may buntag. Okay ka ma'am? Sir, mamahimo ba nimong i-share ka namo ang imuhang PWD condition? Ako dahil ma'am, kaya nga akong condition, usa ko ka orthopedic, pero mura bitaw ko nabilong sa dwarfism ma'am. Kaya tungod sa akong height ba nga, mubo, mura siya dwarfism siya. Giunsa nimo pagdawat ni ining imuhang kondisyon, sir? Kay despite ni ana, tataw man kaayo nga malipayon kaayo ang imuhang pagkatao. Nakaagi ko seminar, itong naay usa ka akong hinuktukan nga ito nga nakaingon bitaw nga, giingon bitaw nga kanang dawata kung unsa ka kay wa may nagbuhat ana, Ginoo may nagbuhat ana. Nga kung unsa ka karon, mao na jud ka, di na ka mausab. Sir, aduna ba'y mga higayon nga nakasinati usab ka og diskriminasyon tungod sa imuhang kondisyon? Na ma'am, daghan kayo ma'am, sukad sa una ma'am. Gikan ko elementary, high school, hangtod nga may eskwela ko og vocational. Naay daghan ma'am nga mga pagbully kanang murag kanang madaw na jud ka ba kay tungod sa mga grabe na nga bugal-bugal ma'am. O kinsa pud ang nakatabang kanimo, sir, nga ma-overcome ninimo tanan ng mga problema? Usa gid sa katabang ra ma'am, akong ginikanan, gi-encourage ko nila. Niya kung dili ko sa akong ginikanan ma'am kay di ko maka-edukar kay sa una elementary ko hangtod high school, dabaon ako sa akong mga magpapa patod kuha kay dili pa makukalakaw ato nga tayo ma'am. Muna, sir, nga katong naabot na ka sa saktong edad, ikaw na pud ang misukli kanila og nasayra namo nga nanarbaho ka isip usa ka entertainer kaniadto nga mo pa buhak-hak jud ka ngadto sa mga tawo matag fiesta. Pwede ba minimo ingnan, sir, kung unsa ning imuhang trabaho kaniadto? Ako trabaho sa una ma'am, local entertainer, usa ka komedyante sa entablado ma'am, nga mohatag yun og pakatawa sa mga tao, maglingaw sa mga tao, o din ang mga pakatawa ma'am dili sa may mohatag og kanang mga bati nga mga pakatawa, mga dream jokes, kundi kanang kasagaran magtan-aw mga bata nya. Kasagaran mga bata, mga idol namo kay nagtuusad nga murag bata sa tahi mo. Muna nga gusto namo nga ang masuot sa bata puro comedy ba nga walay sagol nga binuang ma'am. Muna nga daw di gid kabay ka og topic ko makapakatawa ma'am kay puno mo gusto problema kung panahon na niya. Bisod ang pagkatawa ma'am ba. Nga kung kami magpakatawa murag feel na mo ma'am nga kami happy na kasi namin kag nasa may problema ba. Ug gawas ni ana, Sir Jovel, we also learn nga aduna pa kay daghang mga talento. Unsa man imuhang mga talentong lain pa, sir? Sama sa ma'am, basket, pagsayaw, breakdance, sayo hip-hop, oo. Kasi TikTok, ang naman niya, katong boxing, kaya basta mura bitaw ka ng akong talent ma'am, more on sa comedy ka bitaw siya ma'am.
O katong tanan mga sideline nimo sir, dako jud kaayo tong tabang kanimo kaniadto. Apan karon sir nga mao lagi na ani physical distancing, bawal ang mga fiesta ug tapok-tapok. Unsa ang imuhang gika bisihan karon sir? Mao to ma'am nga yung tabang-tabang ko sa kong mama niya nananong mga gamay nga utanon kay aron na gamay nga income niya. Ang akong oras ma'am, ako lang gi-focus sa ako ang asawag anak ma'am sa akong pamilya. Sir, sa imong gustong ibilin nga mensahe sa ato ang mga viewers karong buntaga. Sa mga PWD sa ma'am, sama nako nga ay mo kaawaw nga mo pagawas or mo gawas mo kay tungod nauwa mo sa inyong diferensya. Di na may pagbuot nato, pagbuot na sa Ginoo, wa may mahimo na. Muna nga, muna mo talento, issue ninyo kay basta wala mo giyatakan, wa mo gidaog-daog, okay ra kayo na. Nga kahibaw sa mga sangpit sa Ginoo niya, kahibaw sa mga nakasya kay kahibaw man ta nga di kita niya pasagdan. Mga na siya ma'am. Sir Jovel, daghan kayong salamat sir. Salamat sa kayo ma'am. Ug amping sir. Oo ma'am, salamat. Pamasad ma'am. Amping God bless. Kaganiha sa Biztalk na hinabi nato ang kapuso comedy queen nga si Ai de las Alas nga mipaambit og mga financial tips sa pag-ipon sa salapi nga iyang gihaguan sa pipila ka tuig niya sa show business. Samtang sa spotlight na istorya nato ang doktor to the barrio nga si Dr. Alfie Kalingasyon kabahin sa makapatandog nga kasinatian niya sa usa ka kabus niya nga pasyente dito sa Luon, Bohol nga bisan pa man sa kawadon naningkamot ang iyang pasyente nga suklian ang doktor sa nahatag niini nga hinabang. Ug sa katapusan, atong naila-ila ang PWD entertainer nga si Jovel Montera kansang kakulian sa panglawas wa makapugong kaniya sa pagpangita ug panginabuhian, ingon man paghatag usab og kalingawan. Taliwa sa disability sa panglawas o kakulangan sa mga infrastructure o kakulangan sa mga health workers sa atong mga baryo, gipakita sa ato ang mga bisita karong buntaga nga dili rason ang kawadon sa tinguha nga makahatag kita og serbisyong tinud-anay sa isig kataw. Ug mao kini ang ilang abilidad nga angay gayud natong ikapasigarbo. Busado na kami ibilin nga words of inspiration, mga kapuso. There is no such thing as a great talent without great willpower. Gikan ni Honoré de Balzac, usa ka French novelist. O galang sa dugang detalye, log-on lang mo sa atong official website www.gmaregionaltv.com and subscribe na mo sa atong YouTube channel GMA Regional TV alang sa mga dugang episodes sa atong programa. Daghang salamat mga kapuso sa kanunay ninyong suporta. Kay daghan pa kayo minggi andam nga mga episodes alang kaninyo para pukaon kamo matag buntag. Ako inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. Busa, see you on our next episode. Have a great day, stay safe, and stay healthy.